Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Achilles. Dili ka mahalin bata. Way mo palit nibo kay batik kag naong. Ang mayra nimo hinahian. Kay masapian ko pa ang imong parte sa lawas. Mga ba, Madam Doria? Ikaw na sab! Hala, tao nga tubig! Ayaw mo kalong na ko mga bata. Pag-awasan ko mo, gikan din. Paggawason di ay ha? Kini! Ah! Hala, ngit! Lapaw ang tuga! Mga bata, Ngit! ayaw ka magkahadok. Hala, kalimot! Wala sundag ang darang electric fan! Sa ako ng gigon, ayaw mo magkahadok. Niya ako. Ako'y manalipon ninyo. Na, selyado na ang pultahan. Hasta ang mga gagmay nga mga gingi, selyado na sab. Gibulit ang tanang pwedeng kalutsan sa tubig. Way suga, way hangin. Tandaaong taagwa kung unsay bation mo. Nga inanaing mga luya ang mga bata tungod sa kaalimuot. Doria! Doria! Oh, niya ka na di ay? Paduolog maayo, Divino. Niya. Do lang kay ko nimo. Pakis ka? Ayay! Nagpa... Sabay mo nagpa man ka, oy? Mangutana ka pa? Ay, siyempre. Sabay akong saan ni mo, be? Gisagpa man ko nimo. Ha? Kay nadugay ko. Siyempre nadugay ko. Kay giadto pa na ako si Sandra. Ikaw na ba yung nagsugo na ako nga ipatiman siya kay siya ang regalo mo sa imong amigo? Ha? Kinsay patuhoon mo, Divino. Doria. Hatagan takag higayon sa pagtimbang-timbang. Kung musulti ka nako sa tinuod ninyong relasyon ni Sandra o dili. Naibaw na ka siya. Wa ka man makatingog, Divino. Alangan, di ba nagsabot naman ta nga ayuhon ko lang atiman si Sandra o patuhoon ko lang nga in love ko niya. Di ba? Dili ka? Nga ako lang ang imong gipatuo nga wa ka ma-in love niya, Divino. Doria. Pero kalimtiyon na. Ang atiman na karon mao ang pagbantay mo ining automated nga pultahan nga gitaguan ko sa mga bata. Bantay eh! Nga way bisan basa na lang sa tubig nga mulusot sa mga gingi ining pultahan o mga bongbong o kudlo naman ganit. Pahibawa dayon ko. Si Batman lang. Repiya. Unsa naman yun eh. Wa na yun ko makasabot ining Doria eh. Lahi na siyang tinagdan ako ining uwahing mga adlaw. Amino, nagipag-isama na lang ko niya nga iyang mga iyang sulugoon. Iyano na kaya ko niyang sugoon. Unya, tapatan. Pitag nga, no? Kita ba yan? Ay, lisura kontrahon ining nakahupot o gahumay. Pero naglibog ko sa iyang kisulti na. Time pa, ha? Time pa na. Anong pabantayan man niya nga way mulusot nga tubig din eh? Ha? Ha? Uy, sato ba? Niya ka din karon ang taong tubig? Mao ka... Uy, usam ni ito pa sa bukta. Basa man eh. Uy! Tubig! Tino sa tubig! Oh, wala. Ay, mao na nagiingon ni Doria. Hindi ni mahimo. Uy! Doon ko si Doria. Doon ko! Taong tubig! Ikaw! Ako, Divino. Oy, bay. Usay, buhaton mo na ako, ha? Huwag mo itong talawan ka ba di? Usa kayong sulti! Kisa na yun mo nga talawan ko, ha? Ako? Gihagit ko ni mo, ha? Talawan di ko, ha? Aray, ako kumuk bilahos las lawas ni mong tubiga ka. Kung ditos bongbong masibito na ito. Ay. Imo lagi pasakitan ni mong kugalingon, Divino. Kung gusto kang maluwas, biyai si Madam Doria. Sa to gisulti ni mo?
Tabangi ang mga batang mauli sa ilang mga ginikanan. Ikaw ba? Sakit sa kutong ka mo to eh. May pagkaigo. Ikaw, ay may mayo kung di ka na lang manghilabot sa among racket. Amo ning business, ugwa kay labot din eh. Di mo na igunsa ng mga bata, Unsay sakit sa tiyan ni mo, ana, ha? Manghilabot, magyuga. Pwes, ang mga tao may daig ninyo. Muna mo sintensya sa inyong daotang binuhatan. Oops! Wala. Kalit yung nilupad. Asa naman to siya paingon? Yun na ba? Usa to yung giingon niya na ako? Mao lagi na Doria, kuya wala kitawana lagi. Mao na yung gisulti na ako. Ang mga tao ko nung nakadaig na to, musintensya na to sa atong daotang binuhatan. O kinsay nag-ingon nimo ni Ana Divino? Ang taong tubig lagi, O, nakalusot siya? Oo, lagi. Nakalusot lagi siya, pero ting lusota. Dili magiingnan tamang kang taugon ko! ay. Kung may mawatikdan kang may tubig ka magkalusot sa mga gingi nitong dapita! Oo, lagi. Relax lang kalwala. Kasuko ha. Oo, lagi. Pero unsa man nga, kalit man kayo, be. Una, to pa, ha? To. Nito, di sa kumbaga. Unya, misunod kay, nagbusagak naman nga tubig. Dahil na purmang tao, ug baharan dayon ko. Hungog ka! Ay. Imong gipalusot ang atong kaaway! Doria, may gahom ka man. Nga nung wa ka may nahimuan ng taong tubig, Ha? Maunay akong gikalagutan. Tungod kay ang nahuptan kong gahom perming malabo ni Agwa! Unya, moingon ka lang, ana. Ha? Di ka lang mangayog dugang gahom sa atong agaon, Doria. Musangpit ko niya karong gabi una. Kada! Og pangayoon ko niya ang lain pang gahom aron mapildi ko ka ng taong tubig. Unsa? Mao ba? Sige. Sige, detective. Bye. Ma'am, ang imo tong sinugo sa pagpaniid kang Madam Doria? O, Jeric. Pero negative. Wa siya'y nakuhang lead aron magtumbok kang Madam Doria og Sir Divino nga maoy utok ining nahitabong kidnapping sa mga bata. Si Aro, giunsagod nila sa pagpaniid. Excuse me. Ma'am. Ma'am Hilda. Oh, Miroy. Oh, unsa? Unsa ba? Kanang nanangita ni Jeric. Kinsa na Meroy? Achilles ko na siya. Niya si Achilles? Salamat nga, mianhi ka. Giunsa mo man pag-ikyas gikan sa ilang Ma'am Doria. Ano lang pangutana? Unsa man? Na si Ma'am Hilda? Pasudla siya, Jeric. Dali, pasudlon ko na kang ma'am. Ma'am, si Achilles. Ikaw ang giingon ni Jeric nga usa sa mga gikidnap nila ni Madam Doria. Oh, ma'am. Maayo gani kay nakaikyas ka dong. Gitabangan ko sa taong tubig. Mao ba? Unya, ma'am. Salamat. Unya, ang ubang mga bata. Ito pa dito sa sud. O gusto ko nga, imo silang luwason, ma'am. Nganong ikaw raman ang gisiguro sa pagluwas sa taong tubig? Nganong gibiyaan man ninyo ang ubang mga bata? Dili man madaang tanan, ma'am. Ipagin lang sa pagbangay panabang sa mga pulis o sa mga ginikanan sa mga bata. Unsa? Ipasibya sa radyo. Kung kisa ka mga ginikanan nga nawadag mga anak, papundukon sa gawa sa gate sa pahay sa kupanan ni Madam Doria. Unya, pagdamo mga pulis o mga butang nga sarang ikapanagang sa mga demonyo. Sama sa mga krusipiho, usaryuhan, o guban pa. Unsa? Nganong magdaman og mga panagang sa demonyo? Tungod kay kana si Madam Doria. Usa sa mga hinanib ni Satanas. Oh, Madam Doria! Madam! Hoy, naunsa ka, Claudia? Madam! Ay, kibalita sa radyo. Ikaw ang topic, madam! Ngano ako man? May report ko silang nadawat nga kinigbahay sa kupanan. Mao kuno'y gitapukan sa mga bata nga gipang-kidnap. Unsa? Madam! Oh. Ug kana lang mahadlo ka na, Claudia? Usa?
May gahuman di ay ka, madam, sa? Dili sila makasayon-sayon sa pagtumbok nako. Nga ako'y mastermind, Claudia. Kay nga no, may ebidensya sila. Bitaw, madam. Gawas lang kung ikaw ang musulti nila sa tinuod mong nahibawan. Bahin sa mong negosyo, Claudia. Uy, di tao na mahitabo, madam. Uy, Lagi ha? Kay pahinumduman talang ka. Naharuhay ang imong pamilya tungod sa mong negosyo ni Divino. Kalit mong miasenso tungod sa kadako si mong sweldo nga madawat gikan ako. O ikaw, graduate ka man tuod sa nursing pero wa ka makapasar sa board. Kadaghan ka ng mutek pero bagsak ka lang gihapon. Pero niya, may trabaho ka, Claudia. bitaw, madam. O dako kapag sweldo. Nangapo ka na lang dinhi og serbisyo nako, dili ba? Tinuod na, madam. Maong ikaw ang makapamatuod sa mga tao ug ang imong pamilya kung unsa mi si Divino ka maayong tao, di ba? Tinuod na, madam. Makapasalig ka ba nako, Claudia? Nga imo ming panalipdan sa mga taong nagdaot sa among dungog? Oo, kaayo, madam, uy. Maayo. Madam, may gahom ka mag-good. Di day pwede nga imo na lang ang wagtangon sa imong daan ka ng mga tawhana. Sama ba sa imong gibuhat nga gisunog mo ang mga bahay dito sa syudad? Claudia, mahimo ko kaayo. Pero kinsa pa may negosyohon ko? Kung wa na'y mga pamilya nga mga palaanak. Tinuod, may gahom ko nga hinatag sa kong giilang nga agawon. Tungod kay siya may nagtabang na ko aron matuman ang pangandoy ko nga magdato. Nga hangtod sa tanang katawhan, daygon og tahuron. Pero dili sab ko gusto nga pamatyon ko silang tanan. Tungod kay tao paghihapon ko sama ninyo. Usara ang akong kaaway. Kanarang misulpot nga taong tubig. Bitaw sa, og may gahom sa ba? Pero, nga naman to si Achilles, madam. Naluwas man lagi gihapon. Kadaghan atong asin na gibutang ta sa swimming pool, ah? Nasipiat lang ko, Claudia. Dili daay makaluya niya ang artificial nga tubig parat. Ang pure dagat ra ay ang makapaluya kaniya. Ug ang nahitabo, kay plaster man sad ang gipapilita siyang baba. Dali kini napaksi sa pagkabasa sa tubig. Ug nakatabi si Achilles. Hungog. Nakalingkawas ang buset. Mas may pag-ako na lang siyang gidauban. Wa na untay nagsamok-samok na ako karon. Maayo pa unta, madam. Husto, madam. Sa sunod, makit-an ta gani si Achilles. May pagdiritsuhon na lang nimo siyang patay, madam. Para di na siya makalitok ug makausab sa iyang pamayhon. Puwerte ra bang gwapuhas animal kung maulit tao na? Giunay gug uyab sa maguwa nga si Liana Zil. Dili sila man nagsuod, Claudia. Mao ba, madam? Murag may gipasabot ang imong pinahiyumanda, madam. Pinaagi sa kong gahom. Pangitaon ko ang nahimutangan ni Achilles. Kana, mo na'y maayo, madam. Unya, ipadakop dayon nila ni Upaw ug Puroy. Dili, Claudia. Ako ang mangunay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!